Laing usbaw na sab sa presyo sa produktong petrolyo ang gipatuman sugod karong adlaw kung asa halos 3 pesos ang gisaka sa presyo sa diesel. Busa pipila kada bawenyong motorista, nagabisikleta na lang aron makadaginot. Ani report ni Kent Abrigana. Karong semanaha, misaka na sab ang presyo sa produktong petrolyo sa ikaduhang sunod-sunod higayon karong bulana. 80 centavos ang gisaka sa matag litro sa gasolina. Samtang sa diesel, 2 pesos and 70 centavos ang gitaas matag litro. Ug sa kerosene, nga duna say pagtaas nga 2 pesos and 90 centavos matag litro. Busa may diskarte ang pipila kada bawenyong motorista aron makadaginot. Kining si Resti, sayo pa lang sa buntag, may biyahe na padulong sa iyang ginatrabahuan gamit ang iyang bisikleta. Kini matud pa aron makadaginot tungod sa kamahal sa gasolina. Para makatipid lang po. Para iwas gastos po ba? Ang gym instructor usab nga si Danilo, bisikleta na usab ang gigamit padulong sa iyang meeting sa mga kliyente. Matod niya, gawa sa nakatipid na kini, na-exercise pa siya. Kasi ngayon, ang mahal ng gasolina eh. At the same time, nakapag-exercise ka na, nakapag-cardio ka na. Sumala sa DOE, ang nasa natiang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo tungod na sab sa paglihok sa presyo niini sa world market. Kung magpadayon pa ang pag-ubos sa peso and dollar exchange, posible usab nga magtuloy-tuloy pa ang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo hangtod sa first quarter sunod tuig. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao.